Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita Hmm? Unsay nagkakaon? Ah, Unsa may ilang gikaon? kuan kining may nang libre nila. Ha? May nang libre na sab nila? Kinsa nam sinang libre nila? Ha? Kinsa day ko rin? Kuan. Hmm? Nahibaw kong nalain kasing nga wa makaon sa mga bata kining pagkaon nga imong giandam para nila. Pero si Greggy nga suod mong higala ang naglibre ni Dodot ug Miles. Lakip na sa tanang maestro dito sa eskwelahan. Ha? Si Greggy? Sayang, dungri ka. Nakasulti ta mo atong imong amigong si Francie nga dito sa tindahan sa may aging mga adlaw ba kay may tuyo ta duni mo. Pwede ra mo to nato siya hapiton sa ila ha? Kay dito pa man gud ta siya sa ilang dapit ato. Ibalik. Ibalik rin auto, Pit. Ibalik na to daw. Bungol ka, ibalik! Oo, dong. Ibalik ko. Alibog ba rin kutaw na ko ali? Ay, dili man hapit masabot na eh. Saan ni siya? Ano naman ni siya? Ay. Oh, kanus aka day siya maabot gikan sa Manila. Wa ka malain sing? Ha? Ano manain man ko? Nga suod man ako na si Greg eh. Og, ang iyang gibuhat, dili man lang pagpakita nga mitabang siya nato. Nagpakita pod nga mahal niya nga itong mga anak. Si Dodot ug Miles. Kay, giapil man niya libre sa mga maestra dito sa eskwelahan. Di ba? Angay di kong malain na. Nga, maayo man ang iyang gibuhat. Aw. Kay pila naman kay gayo na siyang mag-anahan sa eskwelahan nila ni Dodot ug Miles. Oh, basig, usa na siya mitabang sa eskwelahan. Kay matinabangon ba yan na siya? Dakong posibilidad. Sayang. Kay wa mo magkita. Ha? Ngano gud? Aron ba nga makapasalamat mo unta kaniya sa iyang pag-apil og libre sa mga bata? Bitaw tuod, no? Kaya nga naman di ay. Unsa man di pagsabot nimo sa akong gisulti? Wa. Unya? Unsay unya? Tutok si Francine nako. Paminaw nimo. Maayo ka nga adtuon ako si Greggy sa ila. Ha? Ikaw? Ambot nimo. May tuyo ka man ka niya. Di ba dito kasi ang tindahan sa Sawang, pero wa mo magkita kay dito siya sa Manila? Maayo ka? Ngano bang ako may imong pangutan noon nga ikaw may nahibawag unsa imong tuyo ngadto niya? Dili ba sa paminaw nimo ba? Kuan? Kun importante gid kaayo ang imong tuyo niya, ikaw pwede gyud mong adtuon. Pero naara gud nimo? Pwede tang magkuyog sa pagpakigkita niya? Ha? Uy, ngano pa kuyugon
Ingon pa man ko nimo. Ang akong iuban nimo, ako na lang ibantay din sa tindahan. Mahalingnan pa ta. Mayo maguting alin ang naaka kung magsulti ni. Para sa unsa? Ang ako nga, may baw kag unsa iya mo pa nagsultihan. Kinahanglanon pa bagod na. Pwede ramanggod og wako. Di na lang ko, uy. Basig mauliog sa'yo itong mga bata. Kaya wala ra ba kayo tarong klase ron. Kaya nagsige naman sila practice ilang graduation dito sa eskwelahan. Oh, ikaw? Same tabi o na ha, kay pangipuson ko to akong hinayhay sa likod. Itanaw-tanaw na ako sa tindahan. Di ka pa man kaamulakaw. Dili naman nung kayo layo ni nga Mumbai sa eskwelahan. Wa naman lang yun siya mo hapit din isbay. Oh, hinoon. Mauwaw sab ko niya. Kay pobre ra ba ko samtang siya. Kwartahan na kayo. Oh, Ayo! Ano? may nanangpit. Kinsa maron? Akong tanawon. Basig dili din sa amo na nangpit. Basig na sa ilang Laura. Ayo ka daw! Uy, ang alalay man ay ni Greg eh. O, siya na nagsunod ini. Murag biduyo ginako ang higayon na. Dili na ko maghako og ato sa ila. Francine! Nanangpit. Akong sugaton. Greg boy! Dayon! Dayon! Mayong tagmatos dito, Kriki, sa ato kuya, no? Aron makita sila si Papa Pransing. Mayo unta. Magdali ta, kuya. Kay pasig tuwa sila, may laho sa ato. Tana, magdali ta. Tana. Greg boy! Francisco boy! Kumusta? Okay lang, ikaw. Kalo is Ginoo. Okay, gyapon bisan daghang problema. Problema ba eh? Maayo kay nasuroy mo. O kayo, kakauban ako sa piyot. Kung alalay dito sa tindahan o sa balay. Kumusta, Apiot? Okay lang, busay! Busing, boy. Ay, taw gana. Kanusabag ko na himong busing. Purdoy man kaita. Ay, tawag, kumuguna ko. Mo mo na uso karon oy. Ay na, di lang ko masabay sa uso kay. Di po na bagay na ako. Aw, ikaw ko. Nakita ni mo, piyot? Kabati ka? Ingunan ni kahambol kining akong suod nga amigos Pransing. Si Francisco. O na, piyot. Ikaw yun, Greg. Ay, ito, day, manayon ka ta. Dali, dayon mo sa mong payag. Ay, di na mi mo dayon kay nagdali mo sa gudmi. Gikan mo gudmi si Apyot sa... Dito, day ko mo sa eskwelahan. Din mag-eskwela nga ako mga bata. Oo, kay gikuha lagi po sa principal nga usa lagi kuno sa mga benefactors dito. Unya, may gihinabang sa tang gamay. Ay, para lang gud nga magkatabang po ta sa eskwelahan ba? May na lang, di ba? Oo, uy. Pero, salamat kayo, ha? Matod day ko rin. Naapil day ko nun nimog libre ang mga bata o pagkaon dito sa eskwelahan. Sa panglibre ni mo sa mga maestra dito. Ha? Oo, bitaw sing. Ay, mga buotan liya na mga anak ni mo. Matinahawron kayo. Mao nga wagin ako na sila kalimti. Isa mo tigid ko bilib ni mo, Greggy boy. Mangutan na day ko. May nanghatag magod og pagkaon nila ni Dudot ug Miles utong ni aging adlaw. Ikaw ba gihapon to? Oo, ako to. Ay, nagpasugo ako. Usbo na ko. Salamat yun kayo, ha? Naghuna-huna pa yung taon kas mga bata. Ay, wara na, oy. Wara yun na. Tod, dito mo na ikuno ka sa among tindahan. Na may misulti ning apyot o sa akong mga alalay dito. So, may importante kang tuyo na ko. Oo lagi. Pero timing mang wa ka dito. Dito kuno kas Manila. Bitaw,
pastilan, ikugab yan ako ni Mosingoy. Ay, nahago taon kag adto. Nya, waday ko dito. Mao nga gian hitagyo ka, ha? Aron ba nga makabawi ko? Eh, okay raman good. Ikaw yun, Greg. Ang imo na yung misis, si Corina. Si Corina? Hmm. Oo. Totoo sa likod. Nagkuha sa mga Ay, hinayin. kadiyot kay. Ako rin na da itong ngalan sa imong asawa mo, say? Gitawag na po ko na yung bossing. Francing lang lagi. Sorry kayo, ha? Usip, biyak po ko na. Kaya nga naman eh, Apil. Ano sa kapyot? May problema? Ako anong, Greg, wala ay. Ano nang utana ka man bahin sa asawa ni Francine nga si Corina? Nga no? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!